Ragin kaguwang oh. Ano, bibit-bit na ang saging oh. Karon ka. Ano, bikuha pa na yung saging. Ini akong saging di ano. Mahin kay gulang na ako ning putlong tanugan kay mahinog ni ako rin yung dumdumon danay. Taguan na yung saging o ba? Karoon lang kasaginga ka. Bantayan na kong anak niya ron eh. Tanugan na gano'n niya ba? Bantayan ako na ron anak niya. Tanuge. What?! Ani ron ako ni butang kay plaster mo ani. Balikan ron ako ni. Uli sa ko sa among balay. Minguli ng isa oh. Ako sa lang pabuto nga mahinog na. Muli sa ko. Balikan ron ako na dana. Si kasmana nagoti ang saging na ito ba nga itanugan. Ako tong kuwaon kay murag hinog na dagoy ito ba. Adto unto nako be. Ya na dagoy ito ya tagoy ang saging nga iya itanugan ba. Subayon ako be. Ari ron dagoy ito dapit ba. Bayon ako ni dari be. Ha? Adara. Wow, sarap. Hinog pag yun. Ini. Wapiton tag-iya diri, kuhaan ko ni isa kasipi oy. Akong lungagon na ako. Oh, tabunan ako balik kay haron di ta makatiman-an. Pero wa lang hitabo. Angas ah. Maday ko yung saging nga gitanugan. Si Mana naman to, ako itong subayon kay maghinog na to ba, maglungag ko kay giguto man ko. Kapwe ko pang limpyo ano kung kasaginan ay. Karol gina kong saging. Karol magtambalan na ganyan akong gutom mo ni. Hinog na ba kay si Mana naman ito. Bayon ko be. Uy! Nagamay man akong saging ah. Kuhaan gini ba? Yamat. Bantay lang ginakunin nanguha ani ako gining ipasong na akong sundang nanguha ani akong saging. Ang gining tuhan na nagkuha ani bantay lang ginakunin. Maayo ani. Ako ning ibilin dani ako ning ukyon kay masaktan ako ni taguron gina ko ning tuhan na ba? Tabunan sa nako ni dani. Di ani ko aning lubiha mo tago kay murag digyo ko makita na di ba? Hupuan gina ko ning tuhan na ni. Taguhan kay ni sige panghilabot na ni akong mga kasagingan ani. Gutom na ta nga di ta kakaon dani ra ko mo hupo. A few moments later. Dapat mo saging daway daan sobra ba. Hinog na daway ka ito ba. Ako tong balikan be. Yes, gaara lagi. Ragin kaguwang oh. Ano, bibit-bit na ang saging oh. Karon ka. Ano, bikuha pa na yung saging.